kining gi hatag ni Kristo nga pagpatinaw sa buluhaton sa mga apostoles, nabuhat ni mga santos, nabuhat sa ni San Isidro Labrador. Ang unang giingon ni Kristo, magsaksi kamo kanako. So makig-uban ta sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo magsaksi mahitungod ni Hesus. Nya ang Espiritu Santo di man makita, musud na siya nato ug ato siyang dawaton. Mao na nga kita mahimo sadtang saksi ni Hesus or witnesses of Jesus. Okay. Pangutan-an ang imong tupad na mustamang karon nagsaksi ka ni Hesus. Tanawa, di ba? Wa kahibaw, nagsaksi ba o wa? Unsa man ang saksi, imong pamatud-an nga tinuod si Hesus. Muna ningon si Hesus diri sa ebanghelyo, moabot yung panahon nga ang magpatay ninyo magtuo nga nagtuman sila sa sugo sa Ginoo. Ngano man ingon si Hesus, wa manggod sila kailas Ginoo sa amahan, wa sad sila kaila nako. Kinsa may mo paila sa amahan og ni Hesus, kita unta nga mga saksi. Unsa may unang ipaila nato nga si Hesus Dios, tag-iya sa tanan. Kinsay tag-iya ron sa imong balay? Sa imong hunahuna ba kinsay tag-iya sa inyong balay? Moingon ka, ako pa dir, ako gapatukod ana. Wa na ka nagsaksi ni Hesus nga maoy nagbuhat ug maoy tag-iya sa tanan. Kinsa roy tag-iya sa imong yuta? Nang imong yuta ba? Na ako gunang titulo pa dir, ako gina. Wa na sad ka nagsaksi. Kinsa may tag-iya ron sa imong anak? Kanang anak nimo ba kisay tag-iya para nimo? Ikaw, wa na sad ka nagsaksi. In short, kung mangangko na ta nga kita mo'y tag-iya bisag usa lang kabutang dinis kalibutan, wa na ta magsaksi nga si Kristo tinuod nga Ginoo. Timan-an gina nato. Bisag ka ng imong kilay, ikay mo angkon ana, imo nang kiskison kay imo na. Kanang imong sana ovary, imo nang putlo ng ugat diha, ipalaygit nimo kay ikay mo angkon na ng imong lawas nga ikagitag iya. Or kanang imong genital organ, imo nang transpiran o gusto nimo nga genital organ. Laki man ang imong genital organ, imong ilisag babae. Tungod kay ikaw mo'y tag-iya, patay ka niya. Kanang imong naong, abi kay brown, imong papution, kay ikay tag-iya. Kanang imong buhok, imong ilisan-ilisan og kolor, kay ikay tag-iya. Kanang imong panit, imo nang tatuan, porting daghanang tato, mabulit na lang, buslot-buslutan pa na nimong mga dungga nimo diag unsa pa nay buslutan, mga ilong, mga dila, usahay. Tungod kay ikay tag-iya, patuyang lang kag unsay buhaton. Wa na ta nagsaksi. Gilingi ag usab imong tupad na mustaman nagsaksi ka. Ayaw nagyug pangangkon mo na si San Isidro. San Isidro wa gid siya nangangkon, usa siya ka magdadaro or mamumuo under siya atong sa to Vargas, itong sa tingan atong Vargas mo to apelido siyang amo. Mao na nga nagpaubos siya niya, hapit tanan iyang ipanghatag niya ang tanan niyang kinitaan ngadtos mga kabos. Ikaduha nga pagsaksi, musaksi ta nga si Hesus gamhanan na ay gahom. Mao na nga ang mga santos maghimo ginag milagro. Si San Vicente Ferrer porting milagro ani,
si San Isidro na say daghang milagro. Tanan gyud na mga milagro. Sila si San Pablo nagsuroy-suroy sila San Pedro nag-uban gyud ang gahom sa paghimog milagro. Di na ta sa magsigig pangitag milagro. Ang ato magong nakaapan karon sige tag pangitag milagro, magmilagro kunuhay dito sa Birhen, adto dayon ta ng lugar, magmilagro ning usa ka santo, punsisok dayon ta dito. Hasta ning magmilagro ang pari o naay magpaila diha nga milagroso nga tao nga makaayog masakiton, hala pundok sa ginato dito. Pero nalimot ta nga kita di ay mga saksis Ginoo makahimo sa tag milagro kung tugutan lang nato ang Ginoo nga mulihok dinhi nato. Kana bang di na ta mangangkon ba? Muso dayon ang gahom sa Ginoo. Kamo ade mo maghimog milagro day. Wa mo maghimo. Uy paghimo sad mo Paghimo ginagmay or dinagko. Dahil kausa nga nagpista misamo dito sa Kahugan nya do nami event nya gideclare to sa Pag-asa nga signal number 2 ang Cebu nya mangabang ni atog baterya truck kay among ipatukar dito sa among sound system. Purtig yung uwana karong gabhiuna nya ugma kuan pa man signal number 2 man kusog kay uwan. Kami Sister Naray dito sa balay magrosaryo ta pagkagabi ba rosaryo mi pagkagabi. Uy pagkaugma kusog malang gyapon kay uwan. Wa man mo ipikto ning milagruhan ni. Sige lang. Ato tong dayon pero dili kusog ang uwan na kay kanang mura na bag kanang dili anjud kay kusog ba. Dayon nun tani kwaon ta tong baterya struck pasaw-pasaw gusto tubig dito sa katong talir atong akong kaila nya gidana na mo ngadtos na po abot na po sige mga punguan nya pasano naman tong baterya nga to bukid ingon dayon ko sa Ginoo dito sa kapilya ba sa akong kasing-kasing Lord imo maganing gipahunong ang bawd ug ang bagyo kini pabanggamayng uwan kung imong gihuna-huna nga kining among pagpistas kapilya makatabang sa pagtuo imo ra gining pahunongon ang uwan nya ito man tong dag-o makanangit-ngit kay ba kita man kog murag pad nga murag hayag gamay nako sige lakaw na ta adto na tas Kahugan nituang ang uwan dangog lang ngadto ni kusog kaayo ang init anang adlaw ang pari wa maglisod pag misa didto kay ni uga-uga hangtod pagkagabi nahuman ang among party pa kanang program mga alas 12 gabi wa gi uwan nindot kayo basa-basa lang jutay pero na uga-uga sad nya tanaw nako sa balita paminaw na mo sa balita signal number 2 man lang gyapon pagkaugma pag uli na namo igo yung nadaang baterya nga sa ubos ni uwan nagmaayo balik tulo ka adlaw kusog ang baha. Mga itong nakaingon ko milagruhan sa Ginoo na yang among gipistahan dito uso manas atong kapilya tagutlo kabuok Santos amo ditong gipistahan Santo Niño Verges Guadalupe ug San Isidro Labrador January amo na ditong naami aning tulo ka imahin. So kaning mga experience ingon ani napagidaghan nga kasinatian bisan gani dinhi natay kasinatian mura bag mga milagro ba mao ni ang atong ipakita sa mga tao dili nang karatol dili nang kabalaka para karon natay palitonon ngayot dako arawana milagro ra man gyud makakuana na ang makasulbad daghang paagis milagros Ginoo kun iya ginang ihatag ngani sa simbahan dako makay nang kantidara mura man tag malipong ana nya tagaan pagitas tag iya og medyo huot-huot ba nga allowance 6 months so 6 months Mayo Hunyo o Abril gasugod Abril Mayo Hunyo Hulyo Agosto September ako to ug ato gito og matuman gitong
kondisyon nga gihatag sa mga tag-iya diha. Nga itugot sila pero unom ra kabuwan niya mga 70 million. Unom kabuwan asam ta mangita ana. Pero ako ni radyo ko ni San Vicente Ferrer og sa Ginoo di kumuhunong og pangitag paagi pero di sad ko maratol kay ang Ginoo og mo'y muhatag yun na. Pero di gyud muhatag ang Ginoo bisan pag sureball na kayo di gyud na mahitabo. Nya kay para manis simbahan, para manis kaayuhan sa simbahan, sa parokya o kanatong tanan, ambot sa buhatos Ginoo, excited lang ta no. Atong suwayan og iyan ning ihatag excited taon sa sunod nga mahitabo. Tinining abangan ang susunod na kabanata. Katosang kani akong manghod si Clito na ato siya ay giopirahas kasing-kasing nya kuan pa ko ato mga 50 year ko sa seminary life nako diha ko seminaryo year 2000 nya kuan ang among bayron nun sa ospital kay 300,000 naluwas ginoon siya pero 300,000 bisag 3,000 wa ko'y kwarta. Wa na gyud dead end. Akong gitawagan tanan ako mga kaila nga arang-arang wa gyud balibad tanan. Libot-libot ko dihas may puente kay diha matos community hospital gi-admit. Sige kog Rosario galakaw nako. Lord, dead end na gyud wa na sirado na tanan wa na gyud ko'y possibility nga makita pero excited ko unsay imong buhaton aron mabayran ning ospital. Relax lang ko. Tinuod yun, nabayran gid namo, nagsubra pa. Di na lang kumusulti kay abutan niya tag alas 10 sa buntag. Naidaghan, tabo. Maghimo tag milagro, pinaagi sa dili pag-angkon sa mga butang. Ang anak ni San Isidro o ni Maria Maria de la Cabeza, gamay pang bata, nahog sa tabay. Di nila makuha kay lawom kaing tabay. Ang gibuhat sa duha, kama nagtiayon, nang lingkod sa kilid sa tabay, ug nagampo. Taud-tauran ni saka ang tubig, gialsa ang ilang anak. Kutob yun sa yuta. Ang ilang anak, naghilamos-hilamos na sad. Anak. Di mo to? Lagi na tabo lagi. Moto nga pagka himo ato ingon dayon si San Isidro ang timaan ani nga dili na kitay tag-iya sa atong anak kay patay naman tani nga atong anak wa naman tay mahimo nya gibalik mas Ginoo nga buhi siya tag-iya ani mo na kitang duha din ata mag-sex ato nang tahoron ang Ginoo atong gabuwag din silag puyo lain na silang balay nagatiman silang anak pero wa na sila magdog motoy ilang respond sa Ginoo ilang gidison hastang ilang right isip banag asawa ilang gidison hastang ilang anak ilang gidison sama usab ni Maria pagkasinati niya sa dakong gugmas Ginoo kaniya nagpakasulugoon iya sang gidison ang tanan sulugoon ra siya ug diha nang gawas ang dagko kay mga milagro pagpakita sa gahom sa Ginoo tanan San Vicente Ferrer iyang gidison ana mao na nga grabe kaayo ang nahitabo nga milagro tungod sa ilang pagpakasulugoon sa Ginoo. Mao sa na ang atong pagsaksi sa Ginoo. Pinaagi nga magpakasulugoon ta. Nya kung suguon na tas Ginoo, igo ratang mo implementar og magmatinud-anon sa pag-implementar sa iyang mga plano, pero ang tanan dili ato. Muna dinhi sa parokya isip inyong parish priest, wa gyud ko nangangkon ani. Ang akong obedience tuagid sa akong obispo, sa atong obispo. Iya kong tiksan ikaw nga pabalhino nako, balhin na sa dayon ko. Bahala na mo din
ug tiwas anang kumbinto. Ug mingon sa nang obispo, ayaw na pamaligyag slot. Padre, hasol na kay kapaminawon. Adi na sa kong maligya. Kay obedience man to the bishop. Ana. Pero samtang wa pa ko ingna ni Bishop Palma, sige ra jud kog baligya ani. Ang ato ganing halin as of yesterday sa SBF DAG nga slots na natay halin nga 19,147 ka slots. Pakpak. Ang ato sang MMPP para sa atong Flores de Mayo nga celebration na natay halin nga 3,213 ka slots. Pakpak na sa gamay na lang nahibilin 6,787 slots, 100 ni per slot. Basig kutob na ni rong Domingo, pero kutob patapit sa 28 mamaligya ani. Pero karing SBF daghan pa manig sobra 56,853 pa mani, tag 500 per slot. Hantod gini mahuman niya itong kumbinto sa planning sa atong architect ug sa atong mga contractors. Posible mahuman ang atong pag-construct between February and March 2024. Na natay bag-ong kumbinto, inigpista na to pohon o pananglitag makaabot pa mo. Pero ang bayranan, kay bawa natadaan ko to brasan. So ang ato sang slots, ato sa ning paningkamutan nga mahalin between January and February. Aron kabayad-bayad kita, mahurot ning 56,000 nga SBF DAG. Una, sige lang kitag palit. Di na lang ta magsigsubay, kapila na ta ni palit. Sige lang kitag palit kung naa ang imong gugma. Unya, usa-unya ni sa mga milagro nga mahitabo dinhi sa atong parokya. Nasad pinaagi sa atong pagpakasulugoon sa Ginoo, i-diso nato ang atong mga kwarta, niya atong pangutan-on ang Espiritu Santo, pila may akong paliton nga slot karong adlaw. Ana, palit dayon kung unsay isugo sa Espiritu. Ayaw pagpalit according to your own estimation. Kay ikanay nangangkon ana. Dungan tagpalit ani ug uban pang mga buhat nga maayo. Manindog ta.